Today? Gipindot na ako pero wala naka-video. Hi guys. Tapos na kami mag-lunch. Malapit rin ang time. Bye-bye. Nasi Choreng. Pasahan ko siya og-star mamaya. Ako na siyang ayaan na kubol. Mga katubol! Ang akong auntie nga gitubol. Siya daw. Please follow me on my Facebook. Follow me and I will follow you. Cheers! Jobena. Grabe man pulbo ni mo, Job. So, sabi mo, nag-grip. Hala, girip daw si Jobina sa pulbo. Bye.